Market administrator sa Dumanhog, gidakop kay nag-operate kuno sa usa ka drug den. Duha ka hepe sa police station sa Dakbayan sa Sugbo, nagbaylo og pwesto sa Romana nga style sa paglahugay kuno. Supply sa tubig sa Metro Cebu nagkaminos tungod sa kainit sa panahon. Dolphin nga nagsugod og kadugta na bangalan sa usa ka resort sa Lapu-Lapu City. Mga libot-suroy o mga sidewalk peddlers sa uptown area sa Dakbayan, ipangsikop sa kapuntahan. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Ano ang labing labas ng mga balita atod kaninyo sa kinatubukang pwersa sa News 5. Ako si Frank Malilong Jr. Ihatid na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gilahugay ang duha ka hepe sa mga estasyonan sa pulis sa Dakbayan sa Sugbo aron kuno makunhuran ang nagkataas na krimen sa syudad. Matud sa outgoing station chief sa Station 2, nga sukad-masukad daghan yung krimen nga mahitabo silang area of responsibility tungod sa presensya sa mga bar o sa mga libod-suroy. Andrea Patenya, Sugidlimi. Epektibo kagahapon ng relief order sa duha ka station chiefs ug usa ka deputy chief sa Cebu City Police Office. Apektado ang kanihepe sa Police Station 2 nga si Police Chief Inspector David Senyor ug ang kanihepe sa Police Station 9 nga nahimutang sa Barangay Guadalupe nga si Police Senior Inspector Alan Rosario. Nag-ilis ang duha og pwesto samtang ang deputy kaniadto ni Senyor nga si Police Senior Inspector Errol De Vera ibalhin pagka-deputy sa Police Station 1 sa Mayparian. Ang maong lahugay, gitumbok nga usa sa mga pamaagi ni CCPO Director Police Senior Superintendent Noli Romana sa pagsulbad sa nagsakang crime rate sa syudad. Nakita nga angayang hulipan si Senyor kay ang Station 2 mao'y adunay labing taas nga crime volume karon gikan sa 354 cases sa fourth quarter sa tuig 2013 ngadto sa 562 cases sa unang quarter sa tuig 2014. Tanaon karon sa mga opisyales sa CCPO kung mapakunhod ba ni Rosario ang crime volume sa Police Station 2 sama sa iyang pagpakunhod sa krimen sa Police Station 9. It may be, malagyan na, no, nga, anang di nyo naging, okay, maayo siya, but maybe, maayo siya sa iyong aning nga aspect, and then di kayo siya sa iyong nga part, so, you have to juggle sa mga, sa station commander, kung kinsa mas mupit sa isa ka lugar nga, kana mag, as what I've said, ang kada station man good, kanya lain ko sila og kaning statistics dito based on statistics ang problema nila. Mato ni Senyor, ugma pa sila magbaylo og pwesto ni Rosario kay doon na pa'y humanon nga fund run ang Police Station 9 ugma. Wa siya reklamo sa mando ni Romana, apan iya lang giklaro nga dako ilang paningkamot nga magpabilin ang kahapsay sa iyang area of responsibility, apan nasayran nga sukad-masukad, taas gyud ang crime rate sa Station 2 tungod sa presensya sa mga bars ug sa mga batang libod-suroy. Based on records, ang station to, yun may buong yung taasan ng criminality, except siguro iban mo mga pareler sa area. I-close ang Mango Square, nadia ang pinag-tuwan. Sugyot sab ni Senyor nga tabangan ng Police Station 2 di ilang pinaagi sa pagdugang og pulis kundi pinaagi sa government intervention. Insert sa bata na di stability. Kaya kami sinig hakot diri endorse visibility, endorse sa the center. Di mo ibadawat ang kanang sa parian. Kung dawato na kalikot sa pulis, buyan. Laing gipahibaw ni Banzon nga daghan na sila gibuhat aron masolusyonan ang problema sa CICL kung children in conflict with the law, pinaagi sa pag-umulog task force alang ini, pinanguluhan ni Police Chief Inspector Wildemar Chu. Andrea Patenya, News 5. Aging pagtubag sa nagkataas nga kaso sa krimen sa Dakbayan sa Sugbo, gihipos o giimbestigar kagabi sa mga pulis ang mga batang libod-suroy o bantang mga street dwellers sa Mango Avenue o Fuente Osmeña area. Ryan Soroti, Sugidlimi. Nagdinaganay. Naghihilakay.
Kini ang eksena kagabi sa may Mango Avenue o Fuente Osmeño Rotonda at tulos sa gipahigayong Oplan Libud Soroy sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Target sa mga pulis ang mga batang Libud Soroy sa kadalanan panahon sa gagabion. Usa kini sa ilang tubag sa nagkadagang kaso sa pagpangawat, pagpanulis ug pagpanguot nga nalambigit sa pipila ka mga Libud Soroy ug manaygunay sa uptown area. Lakip nga gipanghipos ang mga iligal nga manindahay ug sigarilyo sa Mango Avenue. Ingon man ang mga ginikanan apil nga gihipos aron matahimangnuan, gikalipay sa ubang tao ang operasyon. Duna say wa nahimuot niini. Wagad lang ako parang nasubos mga bagagnaw. Wala masakta, ginahon na may pamunlot niya kung dirano ko mangod, iya matipatilan. Sir, sa karong oras na gabion na kaning mga bata unta naa na sa ilang panimalay o dili na unta na sila magtrabaho o naa sa dalan. Dinhi sa firing range sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, gipangdaang gipangronda sa kapulisan nga mga Libud Soroy, mga tindero, o bisan nila maginikanan aron ipaubos sa pagpahimangno ug ang uban sa seminar. Di mo minus sa 50 ka Libud Soroy, mga manindahay ug mga ginikanan ang nahipos at tulos sa mong ronda nga gipanguluan sa hepe sa Waterfront Police Station. Gibuhian nga sabdayon sila human sa hamubo nga pakisusi. Gipahimangnuan ang mga ginikanan ug mga guardian sa mga bata nga di pasagdan nga maglatagaw sa kadalanan panahon sa kagabion. Giturn over sa probe team sa Cebu City Government ang mga mamigyaay ug sigarilyo aron malista sila. Hinaot unta ang atong mga barangay manginlabot with ani kay this is nagkadaghan ng mga bata karon na pinasagdan lang naalang sa dalan. Ryan Sorote, News 5. Tungod sa nasinating grabing kainit, dunay mga lugar nga di na halos masuklayan og tubig. Matod sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD, nagkanihit na ang ilang gikuhaan og tubig. Chinky Pargyo, Suginlimi. Niadtong buwan sa Marso pagisugdan sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD ang hugot nilang monitoring sa supply sa tubig. Karon nga ting-init na, ilang nabantayan ang pagkunhod sa tubig. Ang Buhisan Dam nga kaniadto makasupply og 5,000 cubic meters matag adlaw, karon 2,000 cubic meters na lang. Hinungdan nga nakahatag kinig dakong epekto sa mga konsumidor nga nagpuyo sa taas nga lugar. Doon na may intermittent water supply in elevated and interior portions in Lahog, Banawa, Opra, Talisay, Tabunok, Lagtang, Palamban, Mandawi, and some areas in Lapu-Lapu City. Muna siya yung mga sa atuang nadawat nga mga reports na doon na may taas-taas bitaw nga time nga doon na sila interrupted nga kuan water supply. Tungod sa pagkunod sa supply sa tubig, dako na sabog alkanse ang MCWD. Paninguhaon karon nila nga di gayud mawagtangan og supply sa tubig ang syudad. Tulo ka mga water tankers ang nagsupply karon sa mga habog nga dapit nga kanunay mapagnan og supply. Nangayo sa mga pagsabot sa mga konsumidor kay doon na naging siya effect sa ato ang water supply. Ang ato nang gibuhat is gipuli-puli na ito pa-under ang wells para puli-puli po ang mga areas na apektuhan o ganang mabahin din nato ang water supply nga pwede pa nato i-distribute karong panahon na. Giawhag sab sa MCWD ang tanang konsumidor nga magdaginot karon og tubig. Kadayon to natong i-remind ang atong mga consumers to conserve water, no, use water wisely gid ganang iusab na ta ang mindset bitaw nga kana ang tubig di mahurot because ang water mahurot kina siya kung dili nato parungon og manage. Jinky Bargyo, News 5. Tanan way miuyon sa plano sa MCWD sa pag-increase sa bayranan sa tubig. Ang MCWD kinsan unang nagdumili sa paghimo og public hearing alang sa increase napugo sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo sa pagtambong sa gipahigayon ining panagtagbo tali sa kompanya ug sa iyang mga konsumidor. Leslie Caminado Vestil, Suginlimi. Di uyon sa aumento sa bayranan sa tubig ang di mo minus 11 ka mga grupo sa nagkalanlaing sektor sa Katilingban. Sila mitambong sa public hearing sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo kabahin sa gipangayo nga usbaw sa MCWD nga increase sa bayranan sa tubig. Matod nila, di angayang mopasaka sa bayranan ang MCWD. Ang present lang gani nga presyo, daghan naman gani ang maputlan og tubig.
to interpose an objection on the proposed 12% water rate for every increase is an additional burden to the general public. And the increase translates a 24-hour supply of good and better pressure of water supply. Matod sa chairman sa MCWD Rene Mercado, ang ilang mga yangungo timailhan nga gikinahanglan ang pag-improve sa serbisyo sa water district. You know, the board is very vigilant on that. As a matter of fact, every board meeting, what we always talk about is the improvement of the service. Leslie Caminadi Viseo, News 5. Duha ka lalaking gituohang tulisan na sikop sa mga pulis diyang milihay sa gipahigayong checkpoint. Usa kanila nakuha og armas. Kay pasaporte sugin ninyo. Usa ka armadong lalaki nga gialarmahan sa kapulisan mao'y nakapaukay sa mga residente sa barangay Mambaling pasado alas 10 kagabi. Milanat og pila ka minutos nadakpan sa mga pulis si Jason Gumban, 29 anyos, taga barangay Tanawan sa lungsod sa Uslob. Nabasa og nagkamuritsing si Gumban, human mitago sa kanal og nakuha gikan niini ang 45 kalibre nga armas. Teka, Uslob ko, sir. Suroy ni Delicidad ba? Nagdaalan ko armas. Bitin siya ba? Si Gumban mao'y driver sa motorsiklo diin angkas niini si Angelo Madulin, 26 anyos, taga barangay Pardo, kinsa unang nadakpan human matagak sa motor. Nasayran nga suway nga miikyas ang duha sa checkpoint nga gipahigayon sa may dalan en Bacalso at bang sa usa ka tunghaan. Pagsaka sa bridge, pagkakita nila na signboard sa checkpoint, dali ka na sila ni U-turn. Sibat na yun, may gani ka na ito ang advance. Dugang misukib nga nakalud ang armas ni Gumban, hinungdan nga nagpatabang sila sa mga sakop sa SWAT. Nagpasalamat sab si Sukib sa mga residente sa dapit nga nikooperar kanila. Maungawa sila maglisod pagpangita ni Gumban nga nisuot sa kanal. Ako, usan sa ito, mga suspect din sa tulis sa area sa ato sa Station 11. Ato na ipa-verify sa mga biktima basin mo ni responsable sa mga tulis sa ito dire. Mo pa ingon ginagawa na kaniya. Sir. Don't tell me na. Pagpunsa mo. Sir, pagpunsa man mo. Muin kami, sir. Ha? Muin ba? Gusto tayo muin. Computer ba? Suyok? Injik ba? Injik. Ah, injik? Nabi. May plano nga manulis? Wala, sir. Hindi mo pulisan, sir. Ray Pasaporte, News 5.